Kini atong latest weather update Wednesday, July 21, 2021. Padayon natong gimonitor ang Bagyong Fabian ug nagkakusog na kini into typhoon category ug ganihang alas 10 sa buntag ang sentro naa sa 705 kilometers silangan amihanan silangan ng Itbayat, Batanes. Na ay maximum sustained winds na 150 kilometers per hour dool sa sentro ug ang gustenes moabot sa 185 kilometers per hour. Hinay ang pag-irog kini sa direksyon sa kasadpan. Samtang ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na international name na Tropical Storm Simpaka na asa 1,065 kilometro sa may kasadpan amihan ng kasadpan ng extreme northern Luzon. Ang Habagat or southwest monsoon ang paday nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang weather conditions sa Central Visayas kasama ng Eastern Visayas makasinatin ang panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang kasadpang bahin sa Visayas makasinatin ang madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisita atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Mayong adlaw.